Welcome back mga kapuso, nagtanaw gihapon kamo sa GMA Regional TV Live ug karong buntaga atong makauban ang principal ug ang mga tinahod nga mga magtutudlo sa Look Senior High School nga nagpaluyo ni ining labing unang Arts and Design Building sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ug ihatod nila ang mga maayong balita karong buntaga. Human gibuksan ang upat ka andanang Arts and Design Building sa Look National High School sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, hayan mas mabaid na unya ang mga talento sa mga bisdak, ilabi na nga adunay bagong Art and Design Building nga mopalambo sa mga abilidad sa mga tinun-an. Gikan sa performing arts ngadto na sa art production, siguradong mabaid gayud ang nagkadaiyang talento sa mga tinun-an. Ang Look National High School lang ang adunay kaugalingong Arts and Design Building sa mga pampublikong tunghaan Lukop Region City. Gipasigarbo sa principal sa Look Senior High School nga gawa sa ilang mga amenities, may siyam usab sila ka mga magtutudlo nga nigraduar sa Master of Arts in Applied Arts and Design didto sa Taiwan. And we have with us this morning si Dr. Evelyn Sagin, ang principal sa Look Senior High School, Dr. Joseph Eli Cantutay, and Dr. Faith Bulyo, nga mga coordinator sa Art and Design. Good morning, Dr. Sagin, Dr. Faith Bulyo, and Sir Joseph Eli Cantutay, and to all the faculty, and welcome sa GMA Regional TV Live. On behalf of our teachers, kindly greet our kapuso this morning. Good morning, kapuso viewers sa tibuok Central Visayas of Mindanao. At ang mga important stakeholders like parents, beloved teachers, students, o ang future stakeholders. Once again, good morning. Dr. Sagin, first of all, congratulations for this successful opening sa inyong bagong building. Can you share to us, no, nganong daghang utana nganong sa Look ang gitukod kining Arts and Design Building? Nganong sa Look High School? Okay. Ato ang school side, very fortunate kayo ta kay naata sa 2-hectare land site. So diri jud siya gitukod because of the space availability. Plus, ang atong mga ma-ad graduates, naapod sila diri sa ato ang school. So, with the support of the LGU Lapu-Lapu, ang ato ang vision, nahimo siyang reality. To Dr. Joseph, sir, sa unsa mga pamaagi nga makatabang kini sa pagpalambo sa edukasyon diha sa Lapu-Lapu? Dili lang basad mga Lapu-Lapu students ang maka-avail. Ani pwede basab ang mga dili taga Lapu-Lapu? Yes, good morning, Ms. Ma. The program offered in Lapu-Lapu City, which is the Arts and Design track, na muy pinaka-flagship din sa Lapu-Lapu City, kini nagadawat ang mga estudyante, di lang sa Lapu-Lapu City, kundi sa mga silingan ng mga syudad din sa Lapu-Lapu, which is the Mandaue. We also have Cebu City, and even some students outside the border of Cebu Province. In fact, daghan kay mga estudyante gawa sa Subo nga ni ganahan nay pangutana isip sa programa sa Arts and Design track nya usa ko ni sa programa sa Lapu-Lapu City nga mopalambo sa mga abilidad sa mga craft o mga artistahon nato ang estudyante. To Dr. Faith, pila ka buok matawag natong strands sa Arts and Design ang available diha sa inyo eskwelahan? Okay, may buntag, mamay, at all the kapuso viewers. Mas pasalamaton kay mi mamay, kaya ang among Arts and Design track na ay duhaw, na ay siya gitawag na itong performing arts, na po siya gitawag na itong art production, wherein ang mga bata kung unsa ilang talento, suwak yun diri sa amo ang eskwelahan. So, pasalamaton gid mi nga naa mi 4-story building no kompleto state of the art gyud. So kamo mga bata nga nay mga talento dinha, come and join us here in Look National High School. Mamay, in addition naa day mi mga Facebook pages no na ami Look National High School. Pwede ra gid sila mo click dito mamay and they can ask all the queries of unsa ilang gustong ipangutana. Available ra gid mi mamay nga mo alagad ug mo silbi sa atong mga kabatanunan no, labi na gyud diri sa Luok ug sa Lapu-Lapu City mamay. Atong i-specify gamay Ma'am Faith, Dr. Joseph, unsa di nga mga programs in particular gyud ang pwede diha maka-enroll or kana mabaid gyud ang talent sa kining mga estudyante?
So in arts and design track natin duha ka strand, which is gimension na ni Ma'am Faith kanina, the performing arts and the art production. In the art production, there are students can choose specialization which are into media, visual media arts. They could be into applied arts, and then that's in the area of arts production. In the opposite, we have the performing arts. They can opt to choose specializing music, dance, creative writing, and theater. Kining arts medyo gasto-gasto ni, libre ba ang tanang mga kahimanan diha para sa mga estudyante? Mauna ang amo ang panawagan sa mga stakeholders, mamay. Ang mga bata, they have all the talents. Only lang kanang atong mga gamit nila maog yun ay mga ingno nato nga mga mahal-mahal, and so at to say murag dili gyud kayo sila ka-afford, no? So mao na mga stakeholders diha manawagan in town ninyo, no? Ang mga bata naa na ni ready kana na lang mga gamit nga mga ginagmay ang kulang. Ang kining building, as I heard, mga 4 years or 5 years in the making, am I right? Asa na to gikuha ang ato ang pondo ani ug kisay marag angay nato mga pasalamatan ni ining maong kalampusan? Yes, Sir Earl? Sir Earl. May buntag sa tanan. Dr. Earl, kayo ang among pasalamat alang sa among local government of Lapu-Lapu City. Tinubanan sa ato ang Division of Lapu-Lapu City Department of Education sa pagtukod o paghimo niining ato ang state-of-the-art nga building sa arts and design. Ug isip pa na po sa inyong mensahe ngadto sa atong mga kapuso nga nagtanaw kanato karong buntaga. Kapuso, we are inviting all of your support. We need stakeholders to propel our students in order to excel their latent talents and abilities. Join for study race sa Luok Senior High School Arts and Design. We welcome you and we will be awaiting you here. See you around. Okay, daghang salamat kayo Dr. Joseph, Dr. Faith, and Dr. Sagit.